tibain na kayo makaruba. Rumarte na turay ta sumango kanyak. Ay na, Anton! Anton, nabartag ka manan. Anya ka mutan. Awan pa'y tirabii ang nagawid ka saan ka nabartag. Ay na, maasyan ka kumamot di tabagim. Di na man, pakibiyangan si Ema. Jak daw dawatan ka, tigat gatang ko itiara ka. Anya? Wen, saan mo adaw-dawatan kanyak tigat gatang mo ti arak? Ngam panunutim kumamot ti salunat mo. Nagkadwa sa asawa. Panawan nak dito, no, di mo kaya ta pagpapasan kaya ti pong tuto. Nay! Anya? Nanang, nabartak mo na ni Uncle Anton. Wen nga rod anak ko. Pukaw man na pukaw. Nakababain ka dagiti ka aruba. Ay, day tangarod ka ta. Tunggal agawid, nabartak. Ala, umunig kan ije silid mo. Ang mga numangag na kan ni uncle mo. Ad-adaman ng ti panagpungtot na. Umunig ta nanang. Ang mga nuda kayo ti pagpupudutan na. Sikamad kaya ang pare Anton. Wan pare. Nasapa ngay may dito terse na tagpungarap. Unay kamatan parts. Dangag ko ti pa nagpukpuk ka mo drabi. Ito adda ka manan ditoy. Kasta talaga pare. Ada nga rut. Warda nga gatang ko itarag dag syatak. Anya? Awan din makalapit kanya. Uminumak. Kagat ka. Imbag man tawan may bagbagan ni makan ka. Awan! Awan kar bangan na tayo dyan na may papanay ti panagin inom ko. Asawa ka lang ma. Iso nga, awan marami na. Saan kumakasta pare? Asawa ni Emma. Iso sana kasta ti panagsasawam ko na. Apa, yakit kita nakyara, Ha? Nabartag ka man in tatang? Oray umininuma ka na ko. Sana bale, itid kumiti, ti amin na kayat mo. Ading Kiara, umay kang tamaturog tan. Ada pa'y klase tayo itong bigat. Oy, sikang ubing. Lumakit kita nga sarsarita kami nga gama, di ka makibidya nga. Ha? Saan mo't Uncle? Arabi nga min una yan. Kat ada pa'y klase min itong bigat. Di nak manawawagan ti Uncle. Sika, Gino, saan kakapkapin ano? Ha? Anak na ka ni Emma, iti kinabalasang. Day tati mo lang iti panunod mo. Saan ka kapin ano? Gino, anak. Apay akas tati langam. Kasla nagsangsangit ka. Nanang, Ibagam no adda parikot mo, iti kastaam mo. ni Uncle Anton nga min. Agkakasakit ti panagsasao na kanyak. Anya? Naku nana, andi na kanukap-kapin ano. Una yun ni Anton. Ala, kayam. Tasya kung ti makaamo makisarita ken ko na, anak. Saan na nanang? Ang mga no panunutin na nagipulong hak. Ang mga no pagpupudutan na tumanin inton mabartag. Iso saanan? Anton, nasaya at saan ka anak kainom asim mangpad. Kaya't ka akasarita. May papanitian niya. Nakasaritak ni Gino. Apay, ada ka di parikot mo iti anak ko. Apay, nagipulong ka di manankan ka na di anak mo. Talaga pagpungpong tutan ni Gino. Anya? Awan mo ti aramidin na asaan anasaya at kin ka. Oo na, hanggang pasalsali dito'y balay. Isupay apakpakaran. Anya? Ibagam ti kasta iti anak ko. Isidir mo ti ultimo kan kanan na. Anya kamutan, Anton? Wala. Gapot adya kanan ni Kyra, isupay makinagaw. No apay lang amin ngayon nalam dito'y dayjay nga uming. Imbatim la kumalatan kadagiti naganak mo ah. Anya?
Ay na pare, uray saan mo aputot ni Gino, ibilang mo latta kumakaspod nung anak mo. Kaputa, anak kat nga rin ma. Uray anya ti aramidag, pards, jak marami ti bagbagan. Awan madagas nga raramidan na kan ka jobing. Kan may sa, rumbang kiti pagyamanam ti kaddan ah. Anya ti amom, no isunto ti makatulong kan ka, inton lumaki ka. Adamot ni Kaira nga anak ko. Iswadyak naman dahil dyan nga anak ni Emma. Kaya't kung nga pumanaw langan, mapanlatan ijayan ni Lola na. Anya? Pasal-sal iji balay. Imbes nga umdas kada kami timakan. Sana na. Tadapay ang makinagaw iti anak ko. O ala, Gino. Kaira, mangantayon. Wow! Nagimas matan ti si data yun, nanang. Wow, fried chicken! Inatang ko na ito para iti dalo ataw. Saan ka karaman, Gino? Ha? Kastoy ti rumbang iti dayto. Anton! Ha? Apay nga impakbuyo latan tinakamalo kong asabaw iti pinggan ko, Uncle. Anya ka matan, Anton? Anya ka din dito nga aramidam? Apay akas ta titratom iti anak ko! Bagakan ka ano, di mo kaya takas ti trato. Ipan mo, ijayan da lolo ken lola na. Ijayan ti aman, ano iso? Ala, Gino, gusto na anak ko. Si daam langan da ito si Dak, ha? Gusto na, di ka nagsangit. Punsintidor ka ngamin. Napatpatag ta anak mo. Ngam siya nga asawa? Ha! Pwa! Wow, nagpintas mo tanti ka barbara abag mo, ading Kaira. Wan manong Gino, ginatang ni tatang da ito ya para kanya. Kasta ka di. Apay manong, awan ka di ginatang na para ken ka? Kwa, awan. Ngam okay lang. Gaputa, mayat pa jay daan abag ko. Ay, No kayat mo ma, tika barbaro abag. Awagam, no asino ti amam. Iso ti gumatang, iti parakan ka. Ha? Ay, di kay madanagan ang kalanton. Kalpasan iti dating school year. Ijayak ton ayan da lola ken lolo. Ijayak ton nga gadal. Nasayat. Apay-pay lang nga oray mamalpas dahito yung school year. Mabalin mat nga itan. Gino, anak ko, pasensya ka na. Ngam da ito'y ti amo kapag saya atam. Nanang, Amok anatal na ti biyag mo, no adakan to ijayan da lolam. uwan nanang. Iti dahito ya kinaubing ko. Maawatan kayo. Di kagdanag. Agsingsing putak ijayan da lolo ken lola. Agyaman nukasta anak ko. Ken igaid ko ti agadal. Ikarekleta kada kayo. Agyaman ako na, Gino anak. Sapay ko ma, tasaan nga agsaksakit tinakam mo. Kastamutin ka ni uncle mo, ha? Uwan nanang. Sana nasakit tinakam ko ken kuana. Anya, kasta tinararamid ni Anton kan ka, apaw. Uwan lola. Wasig nga kakasakit ti sa una may papan kanya. Gaputa sa anak kanu nga anak. Anya, Angim sa nabali. Ada akong ditoy. Awanin ni Uncle Anton namang paspasakit kanya. ay, una yan da dya tao. Sapay ko mga raon. Tasaan na pagbabaw yan da kita ngay nararamid na kan ka. Ay na, kamaudsyanan na. Graduar ka matan, Gino, apok. Talulangan ngal daw, graduation yun. Uwan lola. Kat agyaman ak una iti anon siya para kanya. Tanuawan kayo. Jakmat naragpat da ito eh. Awan na niya man na, apok. Pakaragsakan mi unay kan nilulom da ito agundaway. Ay na, kasla ka, ano lang, hindi may kakada kamay. Nagbita talaga ti panawan. Sa nga pulo at awanan tinapalabas lola. Manipod pimanawak ijayan da nanang. Ay, iwang gayam. Inawagam ka din ni Nanang Maum. Impaka Maum ti may papaniti pa naggraduar mo iti mabait. Inawaga kong lola. Angam alanganan sa makaumay ni nanang.
Tawan kaduan ni Uncle Anton iji balay da. Awan mga sikasukon ko na. Ha? Saan nga minan ang makapagna ni Uncle Anton? Manipod na disgrasya iti motor. Nakaidalatan. Kastawa na yung amintipan nakadunor ti may sasaka na. Ay. Iso anas kin ada kayon ti mangkadwa kanyak. Mawatak no sana makaumay ni nanang. Ni Gino ka di siya kinasarita mi ti cellphone ni tay. Ha? Wen? Ni Gino. Kumusta ba ni Gino? Nasaya at matlat talakay. Kinapudno na. Umadanin ti graduation na. Ibagbaga na ang lumabalin kumakat mapanak. Kasta ka di. Kat mapan ka. Sana bale, tasan ka ba't ngagbayag ijay? Ngam numapanak, asino kumangay ti kadwang dito'y balay. Awan agluto iti kanam, kan mga sikasukan ka. Ha? Alalakay, awan gaya man isa ang ta. Naibusan ti bagasta. Kasta ka di. Awagan man ni Kyra. Ha? Maawatan namat siguro na ijay. Tamo namat nga awan trabaho ta. Sige, mabit lang nga rod tawagang. Hello, Kyra anak. Anya ti bagayo nanang? Kwa, awan nga minan isa ang mikan ni tatang mo. Mga no, adakwartam anak ko, mabalin ko abuludan. Payadak to apaman ang makatrabaho ak. Ha? Anya nga iti may pautang ko kada kayo? Amo yumot nga adan bukod ko a pamilya nanang. Ken may isa? Saan breastfeed da ito anak ko? Iso gatas na akanayon ti paggasgastusan mi. Anya? Ay na! Ibagayo man ka ni tata. Agsapol iti trabaho na. Di trabaho akabal lang ti baldado akas ken kwa na. Iti kasta. Ada serbi di kinalastog na idi saan pa'y ana disgrasya. Kyra anak ko. Saan kumamot akasta at ipanagsasaum ijay amam. No saan aga po iti kinalastog ni tatang. Ken kinamamartet na. No dimngeg kumamot iti sao. Saan kumakasta tinapasamak ken kwa na nanang. Nalabit nga trabaho pa'y la kumaita. Tapno aday gatang nyo iti masapsapol nyo. Ha? Ne, in-cancel nan. Ay, unayan ti anak ko. Kasla saanan anaganak ti pangibilbilangan na kada kami. Oh, anya. Nangig mo tinagsaritaan mi kan ni Kyra itay. Wan bakit? Nangag ko amin dagiti na ibagana. Dakkel tinagbaliwan ni Kyra. Basol ko bakit? Gapo iti bisyok. Nabaybayan kayo pamilya. Ken gapo iti kinalastog ko idi. Impagarup ko no kanayo na kanapigsa. Adyak kasapulan titulong ti siya sino man. Egam nagbidutak. Anton. Basol ko na ito eh. Iswa na sa panakiasawa ni Kyra. Gapo tadyak man lang na isuro itinasaya at kasama. Pinapanaw ko matili ni Gino. Time pagarup ko adjakon kasapulan. Ngamita, sa pulak matlaan. Anya. Agbababawi akitan. Kaya't ko nga urnusan ti amin. Ngamdya kun kabalan. Gapo iti sitwasyon ko. Ita. Sa pulam ni Gino. Ti anak ko akanayon mo apagsasawan. Apulos adi na kasinong batang iti baribar. Pagbabawiyak na kitang inararamit ko. Ket sapay la ko ma. Tadan tugon daway ang makapagkidawak iti pamakawan ni Gino. Oh, Gino, apo. Itaman pa yan na sa ka nagawid. Wen lola, ada na pataga papanak ita. Ha? Sarong karagda nanang kan Uncle Anton ija syudad lola. Ha? Ay, good na. Imawag ni nanang itay. Agkasapulan da kano. Kaasi damat. Isa o mapanak iti anda. Pasyarak ida. Tapambarak mo tanamang tad iti masapsapul da.
Ay na, maragsakan nak para kan kapok. Tanasaya at tigalad mo. Pagyamanak unay, gaputan na nakam ka. Itilaksid ti sana nasaya at ngayon pakpakita. Kanin parparik na ni Anton kan kay ti kalabas. Kat sidadaan kalata tumulong ita, takasapulan da ka. Wen Lola, gapo kada kayo dahito akin nasayaat ko. Insurodak ngamin iti husto. Gino, anak ko. Agyaman at timay ka. Una nang, naglibak iti trabaho tapno masarungkaran kayo ko ni Uncle Anton. Gino, anak ko. Ha? Inawagan lang iti anak, Uncle? Pakawanan na ko, anak ko. Amo ka nagkurang, ak. Nagbasulakan ka. Kansan ka nga imbilang kas, anak ko. Agam ita, mariknak ti kinasayaan mo. Itilaksid dagiti nararamit ko kan kaydi. Uncle? Amo ka narigat para kan ka. Apakawanan ti kas kanyak. Gapu iti kanadakas kong ama. Agam sapay la ko matadumtag to ti gundaway ama pakawanak. Uncle, hindi pa lang, napakawan kayon. Iso adiyo ko man panunutan dayta. Nabayagan dayta. Ha? Gapo kada kayo. Gapo iti saan anasayat at ratoy o di kanyak. Nagbalin dayta akarit ko. Tapno ipanaknak ko kada kayo. Asaan alaped, tapno igaad ko ti panagadal ko. Agyamanak. Gaputakas ta ti panunot mo anak ko. Sapay kuma, tay kandak iti gundaway ko. Tapno sulnitak dagiti nagkurkurangak. Oh, apay nagsangsangit ka na ka. Pampanunutak dagiti nagbasulak ni Gino. No mabalin la kuma, amay sublit ti amin. Ipariknak. Ipanagayat ko kas may sang ama. Ba nagadyak pulos simpariknakan ko anay di. Anton. Nagbalin na ka man nagimbubukod nga ama. Ni kay raganak ta. Ngay sutin ang ibukbukak, iti panagayat ko. Linaksid na tankas naganak na manipod na kay asawa. Malalat. Husto day tanlakay. Saan mo na panunutin pa'y dagita? Kas itinako na ni Gino, nalpason. Tinapatag. Nagbabawyam ti amin. Uwan bakit? Ikarik nga ramidak ti amin. Tapno masulnitak dagiti nagkurkuranga ka ni Gino. Agpakada ko na nang, Uncle Anton. Sige anak ko, agan-anad ka kumaakanayon, Juan. Kastamat ka na kayo. Aganad kayo umunta ka na yun. Ken, alwadan nyo kumati salon at yo, ha? Gino, anak ko. Mapan ka na talaga. Wan, Uncle, di ka madanagan. Kanayon kayo nga umay pasyarin dito, eh. Ken na ibagakmutin ka ni Nanang nga uray saanan ngagtrabaho. Tasi kasuna kay latan. Siya kundi makaamoy ti amin na pagkasapulan niyo dito balay. Ha? Wan gayam. Dito eh, kwarta para kada kayo. Igatang yung iti agas yung Uncle. Ken, gatangin yung mutan, dagiti kayat yo. Siyak ti makamu kada kayo kaninanang. Ay na, agyaman na anak ko. Agyaman kami, anak ko. Agyaman na. Bueno gagayam, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao.